Maayong hapon sa tanan. Maayong hapon, Pastor Nick. So, nagpasalamat ko sa Ginoo sa pribilehiyo ngayong gihatag kanako nga makapamaba o makapaambit sa pulong sa Ginoo niining atong iglesia diri sa Living Word NRA. So, ganiha dito mi sa Park Mall, no? Nagtuo ko nga tuwa pang atong church dito. Okay ready ay, no? Kaya kami dito sa San Fernando, wala naman may COVID dito. And dako kay kong magpasalamat sa dihang gitagaan kong schedule, no? Supposed to be last Sunday, no? 15. Then ingon ko ka Pastor Nick siguro sa 22 ra ko, no? And wako kay bao nga amo ang church sa Bukid, kay Bukid Ministry man ning San Fernando. Although naami along the way gid sa highway, no, padulong sa south, but naatay outreach dito sa Bukid nga nag-anniversary sila karon. Then last Wednesday ra ko gipaybaw sa ato ang pastor dito tungod kay waligi na, no? Lisod kaayo ang katong mga miaging tuig kay wala ta mag-celebrate, so nakalimot mi nga naay din sila activities sad. Then wa sad siya ka-inform kay 2 weeks ago, wa sad siya ka buhat no nga makaabot siya o makaadto siya sa kuha para magpahibaw sa maong activities. So mo na nag-anniversary sila dito na ako diri. Mo na nga anak ko isa nila. But anyways, dako kay kong kalipay no nga nakaanhi ko tungod kay natingala ko no nga Cebuano, dili man kayo ko speaking kaayo Cebuano, ako muwali ko, mix akong wali. Inya akong preparations tanan sa in English, mga kaigsuunan, tungod kay mao may materials nato tanan, no? Inya mao nang naka paningkamot jud kog buhat og Cebuano para lang ninyo. Tungod ni sa gugmasad sa Ginoo nga niya nato, mao nang buhato natong tanang pamaagi nga makahatag tag pagdasig sa matag usa aron nga ikalipay nato, no, sa ato ang pagduol, pagsimba, pag-alagad sa Ginoo nga dungan-dungan ta, no, nga mahimong mutubo diha sa atong pagtuo kaniya. Amen. Sige ako mong giauhag nga atong ablihan atong mga Biblia ug andamon nato ang atong mga kaugalingon sa pagtuon sa mga pulong sa Ginoo. Atong buksan atong Biblia sa Roma kapitulo 1, 16 ug 17. Ana nasa screen. Ana ako dili ko ga PowerPoint ito sa mga kay in the past. Siguro mga 4-5 years sige ko PowerPoint. Na-notice na ko akong mga membro wa na magdag Bible. Anyways, kay kuan naman ang ato ang time karon mura na tag digital na, so cellphone na, no, ang dad-on. Pero usahay imbes cellphone, Facebook. Ang giunag tan-aw. So mao na nga wa na jud ko mo PowerPoint, then sa amo ang classes sad sa kuan giauhag sad mi sa among maestro nga kung mahimo ibalik lang sa kuan, no. Ayaw lang sa pag-PowerPoint, but I'm not saying sayop na mag-PowerPoint because makatabang nagdako sa tuwa kung kita personally interesado jud kaayo ta nga mahakat-on, then magdatag mga notes nato, i-notes nato ang mga gipangwali ni pastor kay mga Berean Christian man ta. Amen. So mo na nga pagtanaw na ko wa man gyud ni abli, ko ablihan nato tong mga Bible sa kay nana day sa screen. Okay, so verse 17. Gingon diri kay gipadayag, verse 17, verse 16. Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. 17, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao o kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios, mabuhi pinaagi sa pagtuo.
Atong dulan ng Ginoo sa pagampo, mga kaigsunan. O labaw nga makagahom o mahigugmaon nga amahan, miduol kami sa pagyukbo, sa pagsimba, sa pagtuboy sa imong pangalan, nga ania karon Ginoo ang imong presensya sa among taliwala. Lord, salamat kaayo niining maong tigumanan Ginoo, nga diin nagtuboy sa imong pangalan, nagbayaw kang Kristo o kanunay Ginoo, naay kauhaw, kagutom sa imong mga pulong. Ania kami karon o Dios, nagsimba kanimo, nagdahig kanimo, ug nagpaubos mi sa among mga kaugalingon karon, miduol kanimo. Gila namo o Dios, anaay kakulang ang among mga kaugalingon bahin sa pagpanabot sa imong mga pulong. Busa nangayo migtabang sa balang espiritu. Lord Holy Spirit, tudloi kami. Pakigistoryahi ang matag usa karon kanamo. O Ginoo, sa dihang makasabot kami sa imong mga pulong, patubua kami sa among pagtuo nga mo resulta kini o Dios sa among pagsunod kanimo, sa among pagbuhat sa mga gisugo nimo sa imong mga pulong nga angay namong pagabuhaton. Aron o Dios, ang imong pangalan lamang, ang pangalan ni Kristo lamang ang kanunay mapasidunggan, maituboy o Dios sa among mga kinabuhi. O kini o Dios, malambo o makapalambo sa imong iglesia. Lord, salamat kaayo Ginoo sa imong pagabuhaton. O nagpasalamat usab ako Ginoo nining mong iglesia nimo sa Living Word NRA. Salamat Lord sa among pastor, si Pastor Nick, si Pastor Matt sa Cebuano. Salamat Lord sa mga leaders nila diri Ginoo. Nagampo ko o Dios. Padayon ka nga magabubo sa imong grasya. Magpanalangin ka sa buluhaton Ginoo. Mag-raise up pa ka Lord ug dugang pang mga workers. Magapanalangin pagdugang ng mga kalag Lord nga makaila kang Kristo nga ilang Ginoo ug manluluwas. And I pray, Father, nga padayon ka, O Diyos. Magabubo sa tanan nilang mga panginahanglanon, O Diyos, para sa ikauswag, Lord, sa mga buluhaton nga ilang ipamuhat, Ginoo, sa adlaw-adlaw ug matag simana, O Diyos. Ginoo, salamat ka istanan. Dalaygon ka, gituboy ka namo, Lord, niining kahaponon, samtang nagbuhat kami niining pagtuon sa imong mga pulong. Kini nga mong mga pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Siguro taganan akong title kining maong wali mga kaigsunan, no? Ang kaklaro sa ebanghelyo. Tanan siguro ta diri nakakaon na siguro ta og grapes. Kanang grapes gud nga tinuod nga grapes nga gikan sa punuan. Tanan ba? Yes. Pero uban sa tuwa, siguro dili na good grapes kay nihit man kay ning grapes ato ang nasod kay di man ta bugnaw nga nasod, tropical man ta, particularly no naara ni siya sa Baguio o somewhere no nga bugnaw ang weather no nga daghan dito ang tubo mga kaigsunan, but jutay ra gyud siya no diri sa Pilipinas. So unsay gibuhat aning mga kompanya mga kaigsunan, ilahang gibuhat ning nanatay makita karon sa mga merkado, sa mga grocery, ining grape nga jam, lami kay na ipahid-pahid span, unya candy, unya ice cream, snacks naman ron. So lami kayo, di ba? Strawberry ice cream, unya samot na no, strawberry cake. Or sa uban no, kanang mato ko og thirsty slush or shake no? Nga strawberry, purtig yung lamia. Pero wa ta kibaw mga kaigsunan nga katong tanan nga akong gimension, jam, candy, ice cream, cake o unsa pa mang buhat no bahin sa strawberry, dili na gyud siya tinuod nga strawberry. Ang ato na lang gikaon is candy o sugar, harina, o unsa pang mga coloring. So unsa bud pasabot nako ani? Dili na tinuod nga strawberry. And same thing niining kahaponon, naagi same thing no? Di mo sa may same thing sa Binisaya, Pastor Matt. So susama sa
Ebanghelyo sa Ginoo mga kaigsuonan, niining kapanahunan nato karon, ubay-ubay na gyud no ang mga kaiglesiyahan no sa tibuok kalibutan diri sa Pilipinas, diri sa Cebu no, misud na ning mga sugar-coated o kining camouflaging o kining tawag no rebranding sa ebanghelyo. So sa ingon nga paagi, dili na tinuod yun nga mensahe, dili na tinuod nga ebanghelyo ang nadawat sa daghan kaayong mga Kristohanon, quote and quote, karong panahon nato. Mao na ako nibalik ko ani siguro sa pastoral ministry nako sa San Fernando, murag ikatulo na nako ni gibalik no nga ni series ko ani mga kaigsuonan in fear no nga basin bag ang akong mga katawhan o katawhan sa Ginoo nga akong giministriyuhan, wa gyud sila kasabot kung unsa ang matuod nga ebanghelyo. Labi na karon kung moabli tag YouTube, moabli ta og mo search ta diha sa Google, unya mutan-aw ta sa mga Facebook nga mga post, nagtuo ta kay tanan no murag Christian siya ang appearance, murag Christian siya ang dating, mura sad siya tinuod nga strawberry. Pero sugar-coated, no? Asukar na lang di ay, dili gud sa tinuod, dili gud ang matuod no nga strawberry ang atong nakaon. And this is what we battle right now no in our time. Kinahanglan gyud ta nga tinuod nga ebanghelyo ang atong nasabtan, ang klaro diri sa atong kaugalingon. Kay kung dili mga kaigsuonan, klaro ang ebanghelyo nga atong nadungog og nakatunan, kay kung dili ang kinabuhi dili sad mahusto, wa say klaro. Mo nang sa time nato karon daghang mga Christians, quote and quote again, nga dili gyud tinuod no ang ilahang commitment, ang ilahang devotion, ang ilang passion para sa butang sa Ginoo o sa Ginoo mismo. Amen? And this is what I've noticed no sa pila ka tuig na naa ako sa ministry mga kaigsuonan. Because ever since nga na born again ko, no, from day one up to today, glory and honor to God, no, gipadayon gyud ko no sa Ginoo nga milahutay. Never ko naka-recall nga I miss a gathering, no, I miss a Christian o I miss a church. And ang tungod na sa no gibuhat sa Ginoo no nga gipasabot diri kanako o diri nato no mga kaigsuonan nga unsa ang ebanghelyo, unsay epekto aning ebanghelyo sa kinabuhi nato mga kaigsuonan. Kay kung wa gyud ta kasabot mo nang taphaw way klaro ang dagan sa kinabuhing Kristohanon. First time man ang meeting nato pero inaot ko nga dili mo painan nino nga bugat ni siya nga mensahe tungod kay in all no of the scriptures ang tanan nga naa diri sa Biblia mo go down gyud diri sa balik ni ining maong mensahe bahin sa ebanghelyo. Mao ni sentro nga mensahe nato ni ining kinabuhia ni ining kalibutana ang ebanghelyo. Mo nang kinahanglan gyud na nga maklaro gyud hingpit ang atong pagpanabot ana kay diha maklaro ang atong pagkakristohanon, ang atong pagtuo, ang atong mga pagkinabuhi para sa Ginoo. So unsa man ang ebanghelyo mga kaigsunan? Sumala kang Apostol Pablo. Tanaw nato sa unang Korinto 15 bersikulo 3 hangtod sa 5. Or hangtod sa 4 lang mga kaigsunan. 1 Corinthians 15 verse 3 to 5, it says here, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. So gitudlo ni Pablo sa mga taga-Korinto no ang iyang nadawat nga unsa? Mahinungdanon kaayo. Unsa man ni siya? Kini mao
nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa naisulat sa kasulatan. Verse 4, gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. So diri ato makita mao ni ang ebanghelyo. Nagisgot ni siya bahin kang Kristo. Ang ebanghelyo mga kaigsoon dili ang iglesia, dili ang pundok nato, dili ang bisan kinsa. Ang ebanghelyo mga kaigsunan na sentro na siya, focus na siya diha kang Kristo nga namatay, gilubong sa ikatulo nga adlaw na banhaw. So diri ang mensahe sa Christianity magsugod mga kaigsuonan. There are so many people, no? Daghan kay mga tao nga nahimong maayo kaayo sa mga doktrina o unsa pa mang mga butang bahin sa Biblia. Apan kung imong tan-awon gyud ang sentro sa iyahang mensahe, wala mapokus kung unsa ang gibuhat ni Kristo didto sa cross mga kaigsuonan. And this what mo ni message gud natong mga Kristohanon. And this is what the gospel is all about. Bahin kang Kristo. His life and death mga kaigsuonan and resurrection. Mao na sentro kaayo sa Biblia. When I read the Bible sa kining gitawag nato sa gospel, nakita nako mga kaigsuonan nga perting mubuar ra gyud ang pagisgot sa mga author mga kaigsuonan bahin sa pagpanganak kang Ginoong Jesucristo. Pero pag abot sa iyahang kasakit, kamatayon o paglansang kaniya dito sa cross, iyang kamatayon, paglubong, pagbanaw, tanan sila nagisgot. Why was that? Tungod kay mao gyud ni ang sentro, mao gyud tani ang naa sa ato ang kauyukan, alimpatakan, kalag o kasing-kasing. Ang gibuhat ni Kristo dito sa cross para kanato. Amen? Because maura yun ni magmatter at the end of the day, at the end of this world mga kaigsoon, at the end of this life, kining katapusan ining kinabuhi nato, what really matters before God is kining gihimo niya para nimo aron makauban nimo, aron kuyog ka, aron mahimong kauban nimo ang Ginoo dito sa kingharian sa langit. Kani mao ni siya. Kining si Kristo gilansang sa cross na matay, gilubong sa ikatulong nga adlaw na banhaw. Diri ang kinabuhing Kristohanon magtuyok mga kaigsuonan. So unsa may katuyuan sa ebanghelyo nganong gihatag ni sa Ginoo sa tuwa? Nganong mao ni sentro nga mensahe sa Christianity, mao ni sentro sa tuyok sa kinabuhi sa tanang mga Kristohanon. So unsa man day katuyuan, unsa may mensahe sa ebanghelyo, mao ning gisulti ni Apostol Juan 20:31. John 20 verse 31 gingon diri, apan gisulat kini. So it talks about the whole book of John and as well, Luke, Mark, and Matthew. So the four gospel mga kaigsuonan, ni-culminate na siya diha sa John chapter 20 verse 31. Atong makita diha mga kaigsuonan nga what John is telling is, mao ni ang iyang ginisulti nga mao ni ang rason nganong gisuwat ni, mao ni ang tumong ug tuyo nganong ni aning ebanghelyo. Para sa unsa man? Verse 31 gingon diri, gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. So this is written, gisuwat ang ebanghelyo. So mo ning sentro kaayo nga mensahe nato, gisuwat ni aron makabaton tag pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios.
Kung wala ang ebanghelyo mga kaigsuonan, ikaw ug ako, sayop ang ato ang mga ginahuna bahin sa Ginoo. Wa ta kasabot kung unsa ang kinabuhing Kristohanon. Kaya ang sentro sa kinabuhing Kristohanon mga kaigsuonan, nga kita mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. So mao ni tuyo nganong nasuwat ang ebanghelyo. Mao ni nga importante kaayo nga dili ni siya mausab ang mensahe. Kay mao to kung gingon sa tuwa no nga ganiha nga karon asukar na lang, food coloring na lang, harina na lang, ug nagtuo ta grapes gihapon to siya. Dili na di ay. So gisuwat ang ebanghelyo para mutuo ta kang Jesus. Way laing paagi nga makatuo ta kang Ginoong Jesus mga igsoon. Ang ebanghelyo. Kay diha nagsugod mga kaigsoon no, kung giunsa pag-ani sa Ginoo, hangtod no gipakita niya kung unsa ang kinabuhi, hangtod gipakita niya no kung giunsa paghigugma niya ang kalibutan. Sa dihang gilansang sa didto sa cross, namatay, gilubong, unya sa ikatulong nga adlaw na banhaw. Ikaduha, no, nganong gisuwat ang ebanghelyo. Gingon diri sa second part sa verse 31, og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. So dili lang mutuo kita, apan ikaduha, makabaton tag kinabuhi. Pinaagi sa ebanghelyo. So kung wala ang ebanghelyo sa Dios, walay matuod nga kinabuhing Kristohanon. Nakuha nato mga kaigsunan? Bisag kung saan pa nimo display no mo na mere religion ra siya o kining mere practice of religiosity ra siya, kung wala kay tinuod nga kasinatian kung kinsa ang Ginoo mga kaigsunan. Kung kinsa si Ginoong Jesus. Kay dili man gyud ta makabaton og kinabuhi. Mao na giingon ni Jesus Christ dito sa John 3 no kang Nicodemus sa dihang nakig-istorya no nangayog audience si Nicodemus no nga makig-istorya sa kang Ginoong Jesus. Diha giingnan dayon si Nicodemo ni Ginoong Jesus. Nicodemo, kung dili ka ipakataw pag-usab, dili ka makakita sa gingarian sa Dios. So si Nicodemo patay spiritually. Walay kinabuhi igsuon. Mao na nga wala gyud klaro ang pagka-membro ni Nicodemo sa relihiyoso nga bantugan kaayo ang Pariseo sa panahon ni Ginoong Jesus, way klaro. But sila ang pinaka-religious nga grupo atong panahon na. Pero giingnan no, si Nicodemo ni Ginoong Jesus, wa kay klaro. Ngano man, walay kinabuhi nga tinuod. Kay wala si Nicodemo no, gipakataho pag-usab. So importante kayo mga kaigsunan no, ang ebanghelyo sa kinabuhi natong mga Kristohanon. Diha gyud no magtuyok, diha gyud no kanunay no nga ang talk nato, diha gyud kanunay no nga ato ang mga plano, di gyud na angay i-set aside, pero minti gyud na appeal na sa tuyok sa atong mga kinabuhi. Pag COVID mga kaigsunan, gi-shutdown tang tanan. Pagkaluag sa mga protocols, mura gyud tag mga irong nakabuhi. Dili para ingon nga maniguro tag sangyaw sa pulong sa Ginoo, maniguro tag adto church, kun dili maniguro og asa ta kay wa ta kay balo hangtod kanus aning lockdown.
Ngita tag asa tag bakasyon, asa tag pwede abli diha nga pwede maglingaw-lingaw. So murag na usab na no ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Pagsugod sa pandemic, ni luag ang restriction, pwedeng punuan na mo dito. Kinsa man yung mga tawana, nangahadlok mga matay. Normal man na sa tao, mahadlok mga matay. Pero pag luag na sa restriction, pwede na pisag magsikit-sikit ha. Niluag sa lang simbahan, nawagtang sad sila. O nga, way klarong kinabuhi, mga kaigsuunan. So, tanaw na to ang konteksto nga nung si Pablo diri sa Roma 1, hang 16, nga nung nakasulti man siya, aning mga butanga mga kaigsuunan. So, diri, kung tanaw na to si Pablo, no, ang konteksto ani naa sa Acts 17, verse 16, up to verse 33. Nga wherein si Pablo no, ni-visit siya dito sa Athens. Unya pag-abot niya dito, just to summarize, no, pag-abot niya dito, naa siya dagang na notice sa mga kaigsuhan nga, dito sa Athens, pwedeng daghan kaayong mga ribulto nga gi-honor nila para sa ilahang mga Diyos-Diyos, mga kaigsuunan. And then naay na notice si Paul dito sa tunga no sa ilahang gihimo no nga mga pag-honor sa ilahang mga Diyos-Diyos, naay naka-encrypt dito sa middle no sa ilahang pamuhat to the unknown God. So wala mailhi nga Dios. Mao na si Pablo mga kaigsunan atong higayuna didto no, walay kahadlok, walay kabalaka sa iyang kinabuhi kay that time dili man receptive o dili man no pwede nga muwali mo sangyaw ra ka diretso kay during those days grabe kaayo ang persecution nga nahitabo na sa church. Pero si Pablo mga kaigsunan no, way kahadlok, ingon niya sa mga taga-Athens no, nakita nako nga grabe kaayo mo ka reliyoso. Apan ignorante mo sa inyong gisimba. Busa sa inyong pagka-ignorante, ipaila-ila nako sa inyo ha, ang wala maili ninyo nga Dios. And that's what we call the boldness of declaring the word of God. Gipaila ni Pablo kanila no, si Ginoong Hesus mga kaigsunan. So mao ning konteksto kay ano man, during those days sa Roman Empire mga kaigsunan, no, minority ang mga Christian unya walay respeto ang mga no mga Grego o mga Romans no sa mga wali o sangyaw bahin kang Ginoong Hesus. Kamo kunoy wali bahin kang Ginoong Hesus sa mga panahon ato no, katong panahona nga didto atong panahona ang tan-aw nila no kang Ginoong Hesus kriminal kay gilansang sa krus. Kay mao man to ang silot no sa usa ka kriminal. Unya iwali nimo ron sa mga taga-Romanhon, maunay mo luwas nimo. Wa ka kuyapi. Amo nang gilansang kay kriminal na. Unya kung kita sa atong panahon karon, mupadayon gud ta no? Mubuhat ta ana. Karon lain naman atong mga challenges, wala na tay persecution. Naa ba? Wala na. Wala na ba'y kining babag nga diin, di ka pwede mo adto dito, di ka pwede mo sudiri. Wala. Pwede kita tanan. Open kaayo na atay lapad, dako nga oportunidad nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. But sad to say, sa atong panahon karon, bisa pag-unsa kadako sa pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo kanato ang mga Kristohanon. Murag bao, hinay kay tanan. Wa gi-grab ang opportunity. Wa gi-tan-aw, gibuhat no nga kahigayunan ni siya kay open kaayo, pwede jud kaayo. Wala. So sayang kaayo mga kaigsoon. Mao ni si Pablo bisag tin kaayo
jutay ra jud kaayo ang oportunidad, unya delikado pa jud kaayo, unya ang mensahe nga iyang isulti dito nila, supak pa jud kaayo ning mga tawhana. So all of the odds, tanan nga babag, tanan nga delikado, naa na kontra niya. Pero ang pangutana, ni atras ba si Pablo? Isa ay balhin lang ko, di lang ko mupadayon diyan nila. Delikado kaayo. Wala makikita si Pablo, nagpadayon siya. Wala na upat kabutang diri na atong makita aning bersikulo 16 o 17 dinhi sa Roma mga kaigsunan 1. Una, atong makita diri no kining upat ka awhag ni Pablo sa mga Kristohanon atong higayuna nga gibati gyud nila no kahadlok tungod sa grabe na kaayo ka gamhanan ang Roman Empire during those days. But si Pablo nagpakita siya kalainan mga kaigsunan. Wala siya mugo plo sa majority no nga di lang ta diha kay kuyaw na delikado na dili tadawaton ana nila. No, dili ingana si Pablo mga kaigsunan. So ni awhag siya no ining upat ka butang nga atong makita diri sa verse 16 o verse 17 nga mahinungdanon kaayo mga kaigsunan sa atong time karon. Isip nga mga Kristohanon. Aniya pag istorya namong Pastor Matt, jutay pa lang ta karon diri no sa Cebuano service. But if we will be faithful no, buhaton nato no ang pagtuman gyud sa Ginoo niining mga pulong nga atong tun-an karon. Sigurado ko mga kaigsunan no, ang Dios mahimaya siya, malipay siya, tabangan ta niya, panalanginan ta niya, no, daghang mo niyang mga tao, mga kalag nga iyahang agnihon para muduol, musimba, muila kang Kristo mga kaigsoon nga ilang Ginoo ug manluluwas. Amen? So una atong makita, gingon diri ni Pablo sa verse 16. So we must not be ashamed. So dili nato ikaulaw ang ebanghelyo. Mao ni una nga butang no. Ingon si Pablo diri dili ko mauwaw. Mao ning problema kay sa mga Kristohanon mga kaigsunan karon. Mura na tag mauwaw. I will tell you no, sa lain nga translation kining word nga gospel o ebanghelyo, maayong balita. Amen? Sa Cebuano, no, popular version, maayong balita. Ikauwaw ba na? Ha? Ikauwaw ba na? Ang uban gani mo, graduate ra gani, butangan dayeg tarpulin diha nga, congratulations. Kay ni graduate ang ilang anak, ingani. Much more mga kaigsuunan. Kay ang atong gipamantalaan ni ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon, dili ang pundok sa living word, kundi si Kristo. Maayo ni siya nga balita, si Kristo. Mao ni si Pablo, di siya mauwaw. Tanaw na to ang mga punto ni Pablo no pagdasig sa diya kang Timothy sa 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 5. Basahon na nato tag sa mga kaigsunan. Ingon man si Pastor Matt nako nga alas 6 ko numuhuman pero basig 5:30 mahuman na ta. Ingon diri sa verse 1 mga kaigsunan sa 2 Timothy chapter 4 verse 1. Sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi o patay, tungod kay mubalik man siya aron paghari, awhagon ko ikaw. Si Timothy ang giingnan ni Pablo diri. And I would challenge everyone no, nga giingnan ta karon sa Ginoo. Giawhag ta niya. Sa unsa man? Verse 2, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanan panahon gayod. So pagkugi kanunay sa pagwali, pagkugi kanunay sa pag-share sa ebanghelyo. Ingon tong usa ka membro nga, pastor, si Timothy pastor man na. So angay gyud na sa mga pastor, sila gimubuhat ana.
Sakto na siya nga ang pastor mubuhat gyud sad ani. Pero ayaw kalimti mga kaigsunan nga didto sa Mateo 28 versikulo 19, kuan man gyud na siya no, imperative na siya ang verb nga gigamit diya no, go. It is no continuous going or lifestyle na. Katong mingon ng Ginoo no, misugo siya nato no nga panlakaw kamo og isang yaw no, ang maayong balita. Kisa may giingnan dito, ayaw kog ingna nga ang mga apostolis na pastor kay tuwa man sila dito atong pagbalik na ni Kristo sa langit. No, gisulti na para natong tanan nga mga Kristohanon. Amen? Dili ra na para kang pastor mat. La pastor mat kay ikaw may pastor ala. Adto dito. So dito pay postal dito. Liko dito. So dito na. No. Unsa may mahitabuan na kung sila usara ka tawo, duha ra ka tawo. Pero kung ang tibok iglesia makaigsan kung tan-aw na to balik sa Book of Acts, pagsugod niini. Puerte kaayo no, dili lang ang mga apostoles ang nagpamuhat. Tanan nagtinabangay. Murag nagbayanihan sila. Tanan na ay no, giapilan nga mga pundok para sa ikalambo, no? Ikalambo sa iglesia, ikahimaya sa Ginoo. Kay tanan ta, kung nahimo kang Kristohanon, nahimo tang parte tanan sa lawas ni Kristo. Sa pastor, naamang gi parte sa lawas nga tapulan, yung kay tanan. Unsa man na, Brad? Kanang lubot, pastor, sige lang yung naglingkod. Gunay, gibuhat. Ikaw, dako kay nagparte ng lubot. Oy! Amen? Dako kay nagparte ng lubot. Mura lang siya lubot. Kay mo man na ilingkod ni mo. Di man sa pwede ni mo ilingkod ang imong agtang. O daghang panglaing paagi. Nagyapon na siya gamit. Pero sa ay murag, wala na to maklaro. Pero dako kay naggamit siya. So, mga kaigsunan, no? Giawhag ta pagkugi no? Sa pagwali. Unya, diha, no? Daniha, badlunga, dasiga, og tudlui, uban sa pagpailob ang mga tao. Then verse 3, moabot unya ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Mao ni danger diri mga kaigsunan kung dili ta ing ana no ka dasig o ing ana ka matinud-anon nga musangyaw sa matuod mga kaigsunan nga pagtulunan. Moabot unya ang panahon di naganahan sila maminaw sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. So kanang unsa na lay gusto nila no nga gitikon sila. Inahan kay mi atong pastor ko anay kay inigtambong na mog simba, pwede gyud na mong lipaya, lingawa gyud na mo. Nya pangutanan unsa may giwalis pastor? Basta nga tawa mi tanan. Katawan na day na hinumduman. Unya verse 4, dili na sila mamati sa kamatuoran kun dili sa mga tinumutumo nga mga sugilanan. Wala mga musayop na gyud kung dili ta mo hingpit sa atong kaugalingon sa pagwali sa ebanghelyo mga kaigsuonan. So dili nato angay ikauwaw. Kay maayo ang mensahe. Alang ni siya no sa no daghang mga tao no nga makaila sa Ginoo. Di ta angay mauwaw. Ikaduha nga punto nga atong makita diri sa verse 16 mga kaigsuonan, kinahanglan ta nga kumpiyansa sa ebanghelyo. In that no atong makita no sa in English confident mga kaigsuonan. Why? Verse 16 gingon diri kay mao kini ang gahom sa Dios para sa pagluwas sa tanan nga mutuo. And this is the confident nga gusto ni Pablo ipaabot sa mga Kristohanon, di ta mauwaw, kinahanglan kumpiyansa ta.
Kaya ang resulta sa Ebanghelyo, kaluwasan. Gahom ni sa Dios. Amen? Kanang imuhang higala, kanang imuhang bana, kanang imuhang asawa, ang imong mga anak, ang imong mga igsoon, mga silingan, kung makadungog ni sa Ebanghelyo, mga kaigsoon, ablihan, sa balang espiritu ang ilang mga kasing-kasing, maluwas sila. Makabaton sila kaluwasan. Gahom sa Dios ang Ebanghelyo. Mao nang dili mauwaw si Pablo, kay gahom ni sa Dios. Na ako'y isugilon sa inyo ang mga kaigsano nga istorya nga tinuod yung kaayon nga nahitabo. Siguro uban sa tuwa, kailan mo ani niya, patay naman ni siya, tuwa naman ni siya kauban ng Ginoo. Si Pastor Dodo Rabelo. Kasi nakaila kang Pastor Dodo Rabelo. Baderyoyong ra. Karaan na yun ni Baderyoyong. Si Pastor Dodo Rabelo makaigsunan, nabantugan na siya, no? Kanang killing fields diha sa Talisay, usana sa pinaka ngilad kay nga tao kay daghan kay na siyang gipatay diha. Nakasuhan si Pastor Dodo og 17 life sentence. Pila may kinabuhi sa tao? Ha? Usara. Pero si Pastor Dodo, gikasuhan siya, gikumbiktaran siya, DC Subot pasabot, ika-DC siya patyon. 17 life sentence. Kay maura to ang napamatud-an nga siya ang nipatay. Pero kung nakauban ninyo si Pastor Dodo, and privilege na ako, nakauban na ako siya sa ditong na-immerse ko sa Manila mga kaigsunan for 8 months. So siya ang ako ang pastor. Na-under ko sa iya ha. Opposite kaya mong kinabuhi. Ako good boy man ko nagtubo. Wa man ko'y experience unsa ng bisyo. Nya, nakauban ako nga ingan ni. Kaya ko, mujel baga, makakatuon baka ako anin niya. Pero lipay kay ko sa Ginoo makaisan nga na-under ko niya for 8 months. Nga naman, grabe kaayo no, ang gahom mo sa Ginoo nga gi-display diha sa iyang kinabuhi. Atong panahon na. Milagro kay mga kaigsunan, no? 17 life sentence. Makagawas ba ka na bilangguan? Kung maabsuelto ka sa usa, o napay 16. Imposible, di ba? Unya, si Dodo Rabelo nga naana siya sa kwan, believed. No? Dito siya mga kaigsunan, nahimo pa yun siyang busyo dito no, sa Brigada City. Siya how dito sa tanan. Unya, dito sa prisuhan, just fast tracking, no, para dili kayo taas. Dito mga kaigsunan, na ay Bible study. Bread of Lifetime pa to. Si Pastor Dodo, usa sa mga mutambong kaysa may boss, pero no, dili good siya interesado mga kaigsunan. Isa man say interesado nga ingana ka bangis, murag wa nay conviction, murag wala nay pagbati, kay mura na magmanok o baboy o iro ang tao niya. And then, no, naay nahitabo nga riot dito sa ilahang sa prisuhan. Usa siya sa mga gipindown mga kaigsunan nga maoy nagpasiugda na Bartolina si Dodo Rabelo. So kay Bible study man sila, unya ang kining Bible study maghatod ni sila mga toothpaste, mga towel, mga unsa-unsa pa nga pwede nila no, mga notebook nga pwede nila ipanghatag sa mga piniriso mga kaigsunan. And natingala tong mga Bible study nga, asa naman ang inyong busyo? Pastor, tuwa dito, Gibartolina. Kay mauning nahitabo, ingani. Mao ba? So one of the sister, nga kuyog atong grupo ha, yangyo sa gwardya nga, pwede ba nga tunulan nako si Pastor Dodo o Juan, di pa man to siya Pastor, si Dodo Rabelo o Juan, gift. Ang iyang gitunol mga kaigsunan, buwak ra gyud. Dito sa Bartolinas Dodo, gitunulan sa gamay nga
no, abli para lang masud ang pagkaon. Gitunulan siya og buwak atong sister nato. Giingnan siya, Dodo Rabelo, mahal ka ng Panginoon. Ang ngilad, bangis, ang wala, tanaw nato no, murag wa na gyud conviction nga tao nga di na gyud angay maluwas. Pagkadungog ni Dodo atong pulunga, di buok gabi anak makaigsan, wa katog si Dodo Rabelo. Sige lang bagting ko no sa iya ha, ang word, Dodo Rabelo, mahal ka ng Panginoon. Dodo Rabelo, mahal ka ng Panginoon. Natingala lang tibuok dito nung brigada nga saba kay itong iyahang Bartolina. Kay nagtsabaw na kasi Dodo, Ginoo, pasaylo ako. Salamat kay gugma ko nimo pertig yung tsabaw ang Dodo. Natingala sila naunsa na ka sa Dodo. So na alarma ang makwan, giablihan niya, naunsa ka diha. Kita nila si Dodo galuhod, nagsige pasalamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Nawa, masayang ang mga pulong nga gipangwali dito sa Bible study. Kaya ang pinakabantugan nga kriminal na born again. Muning gahom sa Dios ang ebanghelyo para muluwas kanato. Sugod atong adlaw mga kaigsuonan. Natingala na talang mga piniriso kay siya na may moingon moabot ganito sila ron si pastor tapok diretso tanan way mo langay-langay. Bible study dayon. So shock sila. And then eventually mga kaigsuonan no, nahimo siyang pastor dito sa ilahang brigada. Of course dili na overnight no. Dugay nga proseso. Pero nahimong pastor siya dito. Hangtod nga, urag panahon ni Fidel B. Ramos, presidente ninyo, presidente na to. Dito natagaan siya parol mga kaigsuonan. Diba, 2002 to 2008 na si Fidel B. Ramos. Kung masayop, 1992 to 1998, so sasayop yun eh. So, 1992 to 1998, murag 1996 siguro to. Or, 1993, itagaan si Dodo Rabelo og parol. Katong mga cases niya diri sa Cebu nga 17 life, na-absuelto to tanan. Walay maghiring sila, inig magbista sila, walay mga complainant manungha. Antod nga gidismiss sa judge tanan. So, sa dihang nakita ang iyahang transformation dito sa prisuhan, dili ingon nga ang prisuhan mao ni transform niya nga tinuod yo genuine nga transformation mao to. Usa sa mga girekomenda nga tagaan og parol. So, nakadawat og parol si Dodo Rabelo. Gawas. Ngilngig. Bantugan nga kriminal. Paggawas mga kaigsuonan. So, dito siya sa church, sa Bread of Life, during that time. Wala si assignment, wala si gibuhat. Gingnan siya dito, ano bang gagawin ko dito? Kaya nagtagalog mo sila dito sa Manila. So, gingnan siya nga, kung ano lang yung gusto mong gawin dyan, okay lang kung ano. Utusan niyo ako. Suguo ako ninyo kung unsa kong buhaton, kay ganahan kay kung suguon ko. Nahimo siyang tig dito. So, muabot ang senior pastor, ang auto senior pastor, iyahang trapu-trapuhan, wasingan, limpiuhan. O kinsa may naa dito no, magtimpla siya kape. Usab na yun na wala na ang kanhi nga Dodo mo ng 2 Corinthians 5:17 tinuod kayo. Kung ang tao naa kang Kristo, ang daan mawala, ang bag-o mauna. Naabot na. So we must be confident, kinahanglan kumpiyansa ta kay ang atong mensahe isip nga mga Kristohanon, ang atong ipanulti diha nila gahom sa Dios.
ang atong ipanulti bahin kang Kristo mga kaigsunan gahom sa Dios nga makaluwas sa matag usa nga makadungog niini mga kaigsunan. And ikatulo atong makita, so kinahanglan no, wala tay gipili or we must be indiscriminate. Dili ta no discriminate no nga dili ta na muwali nila kay mga kuha na sila. So assorted bisan kinsa mga kaigsunan nga na opportunity mo nagingon diri sa verse 16 to the Jew first and also to the Greek. So sa mga Hudiyo ug sa mga kining pagano o bisag kinsa mga kaigsunan no nga pwede walihan. Daghan kay tang opportunity, I believe, no? Working ang uban sa tuwa diri, ang uban house, panata, no? Naratas balay, ang uban, no? Na atay mga business. Daghan kayong opportunity nga pwede tano, diya sa ato ang mga businesses, pwede ta mo share sa gospel, sa mga school, offices, buhaton nato na mga kaigsunan. Ganihan, iyon ko sa mga katauhan sa Ginoo dito San Fernando, no? Siguro kung ibutang nato ang mga Christian, no? Sa dili mga Kristohanon, makita ba ninyo ang diferensya? Yung kung makita nato ang diferensya sa tinuod nga Kristohanon, isagol siya sa mga dili Kristohanon, kay ang mga tinuod nga Kristohanon isagol sa dili mga Kristohanon, mamaba na sa ebanghelyo. Makita ang kahayag ni Kristo, mulami kay asensya, mulami ang ilang mga conversation. Amen? Kay Kristohanon siya. So mauna siya mga kaigsuno, kinahanglan wala tay gipili kung kinsa lay siran nato, bisan kinsa. Si Pablo mga kaigsuno, tanan nga level sa tao up to no sa emperor, sa governor's emperor, niabot si Pablo sa pagpamantala sa pulong sa Ginoo, walay gipalabi. Wala sa si kahadlok nga musulti ani again kay gahom ni sa Dios nga makaluwas. So bisan kinsa sharean nato. And praise the Lord, no? Salamat sa Ginoo nga wala magduha-duha nga atong mga amigo, amiga o matong mga silingan o matong mama ug papa nga niawhag nato og ni share nato sa ebanghelyo. Ako bunga ko mga kaigsunan no sa amigo nako no nga ni sigig awhag nga kuyog ko niya. That time makasabot ko nga wala pa gyud siya mo share sa kuha sa word no. Ining unsa iyahang nakatuan kay bag-o pa sad siya nga naagni, and then nakita na ako no ang difference kay dili na siya mukuyog sa amuang pundok, sa among mga kiat, sa among mga kalingawan. Ngano man ni siya mag-separate naman ni siya. Akay na born again di ay. So, gisig-gisig ko niya invite, yung sa kuwarik, ga-pray mo ni Murik. Ha? Anong i-pray mo ko ninyo buhi pa ko? Buyag in taon. So, wako kibaw nga ang Ginoo na lay ginahimo diri sa akong kasing-kasing. Unya supak kay ko ani nila. Di ko ganahan aning born again. Ang tanong na ko aning mga born again no, mga giyawa-yawaan. Yeah, honestly speaking, mao ni tan-aw nako. Kay naka-witness man jud ko sa ilang gathering no nga purting sa baa, purting mga naunsa na sila sinagitay nga nagtaas mga kamot, nagsigig yaw-yaw bisan unsa. Sa man ni mura man ni sila mga giyawaan. Mo nangin ko nya sig panghabig diri namo nga sakto man ni amo ang reliyon. Sakto ko na mong reliyon. Wa ka kiyapi. So mo to nga salamat sa Ginoo nga naay ni awhag nako. O naay ni awhag nato. Wala sa layo di lang ako ni siran si papa oy si mama oy. O di na ako ni siran ako way basig suko ni nako. Wala kinahanglan bisan kinsa. Kung tagaan tag pribileyo oportunidad sa Ginoo nga isangyaw nato mga kaigsunan. And lastly verse 17 ato makita diri no ang point ni Pablo no og diri sa mga kinahanglan gud nato angay buhaton mao man ni diri ang problema nga mauwaw ta, ang problema nato no nga dili ta kaistorya tungod sa kining kaupat nga point no
kinahanglan ta nga magtuon sa ebanghelyo. Mao ni mga kaigsuonan. And nalipay ko sa inyong mga announcement ganiya na amo yung mga discipleship program. Suya kay ko ana Pastor Nick, tudluoy ko ana kay wala mi ana dito kay naputol tanan ang among mga activities, no? So nindot kayo mga kaigsuon nga musalmot gyud ta. Kay mo ni kaupat, no, kinahanglan nga magtuon ta. Kay giingon sa verse 17, for in it, no? Kay pinaagi sa ebanghelyo gipadayag sa Ginoo ang iyahang pagka matarong mga kaigsuonan. Pinaagi sa pagtuo. Dili gyud mahimong husto og mutarong og mutubo ang Christianity nato kung dili ta magtuon. Amen? Ayaw na nga sila ray magtuon. Ako nalipay ko sa setup ninyo diri ni Pastor Nick sa ato ang paagi diri, no, nga orag sermon based tanan ang inyohang mga groupings. Nindot kaayo kay all the more, no, nga mas ma-enhance nato kay dili man tanan nga inigbarog na mo diri tagaan mig sa ka oras ako Pastor Matt. Inigbarog na mo diri masulti na mo ang tanan. But when you are in those little groups, ma-discuss nato, no, freely. Kay diri kamo ra may naminaw, pastor ra may sigig pamaba. So nindot kaayo mga kaigsuono nga mag-cut-on ta. Because righteousness, no, will not really flourish o dili gyud mo lampo, dili gyud siya nga makita madayag sa kinabuhi nato kung wala ta magtuon sa pulong sa Ginoo. Klaro kay na makaigsuon sa Psalm chapter 1 verse 2 nga mo meditate gyud ta sa pulong sa Ginoo day and night. Unya sa Joshua chapter 1 verse 8 kinahanglan nga day and night mo meditate ta, magtuon ta sa pulong sa Ginoo aron nga, no, padayon kini nga atong ampingan aron mutubo ta. Then gingon ni Pablo kang Timothy mga kaigsuonan chapter 2 verse 15, ningon si Pablo kang Timothy, gingnan niya nga paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho og usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. So giawhag ni Pablo si Timothy nga mag-cut on gyud. Kay haron dili, no, mauwaw siya sa iyahang pagpamastor si Timothy. So dili nato pwede nga si pastor lang ang mag-cut on niya, maminaw lang pirmamente unsay gusto ni pastor, unsay itudlo ni pastor, mao na among tuwan sad. Ya wata kebulo si pastor, nausab na dayang dagan sa iyang pagpanudlo. Apil tag kasyakoy. Amen. Si Pablo pag-adto niya sa church sa Berea, sa Acts 17, na-amaze si Pablo mga kaigsuonan sa batasan sa mga Kristohanon dito. Si Pablo na ilang gi-check and balance si Pablo, atong tan-awon kung sakto ba ni iyang gipanultibi, naabag yun na niya, hiuyon ba yun ni sa unsay naa sa pulong sa Ginoo. Mas hindi ay ni iya-iyahara ni imbento-imbento ra ni niyang istorya. Nya atong gituhuan kay si Pablo man siya. Dili nga na nga batasan mga kaigsuonan. Kita personally, bisan gani ingon ni Pablo diri sa Colossians chapter 3 verse 16, papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. So papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. That speaks of really studying, no, magtuon gyud. Mukat-on gyud ta. A group of students, no, niadto sa I was in Medellin pa, no, na-assign that time, ako'y pastor sa Medellin. Grupo sa mga estudyante, no, kay kuan nila sa ilahang subject, no, sa religion, muadto sila mga churches para mangutana kung unsay mga beliefs o practices sa mga churches. So one of which, no, ang grupo niadto sa Living Word Medellin. And then welcome na ko sila kay privilege kayo
Walihan ako ni mga young people tanan, no? Mga edad og 14, 15, no? Mga second year, third year to sila. So, kung unsa may inyuhang tuyo, unsa may first nga question nato. Ang first nga question is, Pastor, na-notice na mo, Pastor, ang inyuhang church, dili ligi mo manguros. Anong di mo manguros? Sa may tubag ninyo? Hagbong na tatanan. Akong gibalik kay maro man ko. Mao ba? Mao din yung na-observe. Ako nang ibalik sa inyong pangutana, kamo nganong manguros mo? Sila sa dewa sa sila kay baw. Mao na siya mga kaigsunan, kung wata kakat-on ana, wata kay baw ana. So di kita ka pasabot og sakto. So daghan ka ayon ni siya. Kung di ta mo gahin o higayon, nga mo hatag sa tong kaugalingon diya sa mga mga pundok nga naa nagtuon ta sa mga pulong sa Ginoo kay beneficial kay na sa tong Christian life nga makatabang gyud na sa lawas ni Ginoong Hesus. Kung di ta mo tambong wa gyud ta usa ta sa mga dili blessing sa church, usa ta sa mga problema sa church. Kay bawo mo ana? Kitawa Sister Ann. Ay lang kung nakinsa na sila Sister Ann. Joke lang. Tinuod mga kaigsunan, mo ni dili ta mahimong blessing sa church kung dili ta mo appeal og kat-on og tuon og magpagamit. Kitay mahimong problema sa church. Aming mga encounter nga problema sa church katug yung wa gyud appeal, wa gyud dasig, wa gyud klaro kaayo. Mao pay daghang komentaryo. Hindi siya kay wa man. So kung nag-apil-apil pa siya, makasabot gud siya nga mao gid ni angay buhaton sa iglesia. So igsuon diri makita nato nga puwerte kaayo kadasig si Pablo bahin sa ebanghelyo. Mao ni ang first nga epistle nga iyang gisuhat ang Romans mga kaigsunan. And then kung muship ka ani, mubalhin ka dito padulong sa Galatians. Grabe ang point ni Pablo from Romans to Galatians mga kaigsunan. Puwerte kaayo ang iyang admonition ani, ang iyahang awhag ani sa mga Kristohanon nga ikep gyud nato ang maong mensahe nga magpadayon gyud ta nga mo kat-on haron nga mauni mapakita sa kanunay sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Samtang wala pa mobalik ang Ginoo kay nagtuo ta pag COVID mobalik ni gud siya wa pa man di ay. So padayon ta. Amen. Do we really believe that the gospel is the power of God to transform and to save lives? Mutuo ba ta ani mga kaigsunan? Angay ta nga magpadayon ni ini, magtuon ta ni ini. Mituo ba ta nga ang ebanghelyo mga kaigsunan mao ni greatest need nato. Dili kung kinsa naa sa gobyerno. Una pag sugod sa eleksyon mga kaigsunan, daghan kay mga Kristohanon na himong bright. Na himong mga politiko. Sad to say, nga imbes si Kristo ang atong gilaban gyud nga mao ni. Kinsa man na tawo na sila. Wa gyud na sila gamit sa ato ang pagkakristohanon. Di gyud na sila makatabang nato. Kaya ang sikreto sa atong nasod mga kaigsunan dili ang gobyerno, ang iglesia. Nga musimba siya diya sa Ginoo, musangpit siya sa ngalan sa Ginoo, magpaubos siya diya sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, then I will heal their land. Amen? So kung sayop ang ato ang pananaw nga nagtuo ta nga mao ni makalingkawas nato sa kalisdanan, sayop na
I tell you, no, diligid na mawad-an o kalisdanan mga kaigsuunan. Mauna ni ang naa diri sa iyahang mga pulong. The reason why the Lord kept on doing those things no nga naa gyapon ni karon sa atong panahon, wa pagyapon mawala. Tungod na gusto sa Ginoo nga dili ta mo komportable diri sa kalibutan kay dili dire ang ato ang padulngan dito sa gingharian sa langit. Amen. So igsuon, ang gospel paigo na siya, sufisyente na siya. Dili na angay punan, di na angay ilisan, di na angay pormahon pa. Plain and simple. Christ crucified, Christ died, Christ buried, and Christ resurrected. Boom! Salvation ang resulta sa tanan nga mutuo niini. Di nato usbon ang pagtulunan sa ebanghelyo. Mauni ang ebanghelyo mga kaigsunan. Panalanginan ta sa Ginoo. Atong pakpakan ng buhi nga Dios. Ginoo, salamat Lord sa imong mga pulong niining kahaponon. Salamat o Dios sa imong mga katawhan diri sa Living Word NRA. Salamat o Dios nga niining kahaponon misalig mi ug mituo mi o Dios ang tanan nga among gisgutan diri sa imong mga pulong. Naa kay gipamuhat karon sa matag usa sa among mga kasing-kasing. I pray o God nga magsugod mi sa pagpamuhat niini, sa pagtuman niini o Dios. Kay nakita na mo Lord kung unsa ka mahinungdanon Lord ang ebanghelyo. Di na mi angay nga mauwaw pa niini. Kay Lord gahom ni nimo para sa pagluwas o Dios sa mga tao nga makadungog ug mutuo niini. Ginoo, gamita ang imong mga katawhan diri sa Living Word NRA. I pray Lord that you will bless the Cebuano service Lord diri sa Living Word NRA. I pray O God that you will just guide and Lord i-lead nimo o Dios si Pastor Matt o si Pastor Nick, ang tibuok team nila o Dios sa leadership, ang mga plano nila Ginoo Lord bless ni Ginoo. I pray Lord para sa imong kahimayaan o para sa ikalambo sa imong iglesia diri sa local Ginoo nga Living Word NRA. Ginoo, salamat kaayo. Pagadaygon ka o Dios, pagasimbahon ka. Ikaw ang among ulian sa tanang dungog, himaya, pagpasalamat. Sa pangalan ni Kristo Jesus kinamong pag-ampo. Amen.